Karong adlaw atong isaulog ang kapiestahan sa pagpasidungog sa halangdon ug balaan nga cross. Kung ato gayong tan-awon, ngano man kaha kinahanglan gayud ang cross pinaagi ni Jesus. Kung atong tan-awon pagit, we do not exalt the cross or bisan unsa nga mga cross. Ang atong gihatagan o kahimayaan, mao kanang cross nga si Jesus mismo ang naghalad niini. Walay laing cross nga atong simbahon, walay laing cross nga atong hatagan o pagpasidungog o kahimayaan, mao lang yun ka na ang cross sa atong Ginoo. In our gospel today, niingon ang Ginoo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. O kinsa man ang mutuon niini, makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, the promise of God through the cross would remind us nga di na sa atong pang-adlaw-adlaw nga pakigbisog sa kinabuhi, atong tan-awon kung giunsa gayud sa Ginoo paghimo ug paghalad ang tanan. Ngano man kaha nga magpakamatay or muhatag sa iyang kinabuhi, manggod ang Ginoo alang sa atoa. Usa lang gyud kabutang kana. Tungod ang Ginoo naghigugma or nahigugma gayud sa tawo. Ang Ginoo kung nahigugma, dili kana magmatter sa iyahon kung unsa ka pitos, unsa ka sakit, nga bisan ang iyang kinabuhi, nga dinhi pa siya ning kalibutana, iya manggayong gihalad nganha kanato. Tinuod, it was the loving plan of God the Father. Nga diha sa iyang pagtugyan, sa iyang kagalingon, ngadto sa Dios Amahan, nakaplano na ang tanan. Nga diin, siya ang maghalad, magpakita, nga na sa katawhan, kung unsa gayud, mahigugma ang Ginoo. Nga bisan gani diha sa maong paghalad sa iyong kagalingon, nga nagresulta sa maong kamatayon, naghatag kini kanato og bag-ong paglaom. In the crucified Jesus, diha sa atong pagtutok nga na kaniya, nagbubo kini kanato og paglaom sa kinabuhi. Matod pa, kung ang tawo gani mawad-an nagpaglaom, ang tanan naa kaniya patay na. Nga bisan ang usa ka pangandoy, dili na niya matagamtam tungod kay wala na siya niini. But through the cross of Jesus, we are strengthened. Nga diha sa atong panaw, naghatag kanatog kusog, diin diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, ato sad masinati ang atong kaugalingon nga mga cross sa kinabuhi. Ug tungod ni Jesus mismo nga naghalad siya ang kagalingon, naghatag kini kanatog kusog ug paglaom. That there must be reasons for us to go in living. That there must be reasons for us nga kita mo padayon ug moatubang sa maong pagsulay sa kinabuhi. Nganuman, ang Ginoo mismo nakasinati sa maong pagsulay. Kita ba di ay mutalikod niini? Remember, ang tawo nga kabalo nga magpasidungog sa cross iyang kinabuhi, makatagamtam og mga gasan niini. Mao mangyud kani ang Kristohanon nga pakigkinabuhi. Ang Kristohanon nga kinabuhi, when you talk about love, the ultimate symbol of God's love is the cross itself. Mao kana ang cross mo simbolo sa pinakataas nga kahulugan sa gugma sa Ginoo. Ingon ana sad kita. We are challenged that in our everyday life experience, ana ay mga cross sa atong kinabuhi. Unsaon man kini nato paghatag og balor sa atong pang-adlaw-adlaw. Unsaon man nato kini paghatag og kahulugan kung kita mismo wala mahigugma sa Ginoo.
in our loving the Lord, in our following the Lord, dili mahilayo ang cross sa atong kinabuhi. Kay mao manggod kini ang tatak sa usa ka Kristiyano. Yes, muhila ka, maguol kita. Usahay mo ingon ta, mo give up nako kay di nako kaya. Usahay mo ingon na ta, ngano man nga ingon ani ang kinabuhi, nga galingkod man unta ako kanimo. Adunay daghang mga pangutana nga usahay dili nato masabtan. Nga usahay dili nato mahatagan og kahulugan tungod kay wa nato gipalalom ang maong cross sa atong kinabuhi. Remember, those who are embracing the crosses in life will unleash the Lord's blessings. Ana ay grasya ang mga tao nga kabalo magpasidungog sa maong cross sa ilang kinabuhi. The more you embrace the cross, the more you give meaning to the cross sa inyong kinabuhi, the more blessings will come your way. Mao ka nang miingon ka nga, maudi ay katunahitabo kay maudi ay ni ang plano sa Dios. You will not understand right there and then. Matud pa ni San Agustin, kung imong masabdan ang cross dayon-dayon, dili ka na Ginoo ang imong gisimba. Kung sa may buti ipasabot ni Ana, we cannot equate the power of God sa atong kinabuhi. Our human dimension limits only to the fact nga mag-agad lang yun kita sa grasya o gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. We cannot comprehend the way God comprehends life. Mahatagan kita grasya, makasabot kita ni ini. Unsa man ang punto ni ini, panunay tayong magpasidungog sa cross uban sa Ginoo. Kanunay ta nga mudawat sa cross uban sa grasya sa Ginoo. Ikaw o kita nga usahay mawad-an sa kaguol sa atong pamilya, adunay mga anak nga mismo maoy cross sa imong kinabuhi. Adunay mga igsuon nga mismo na himong cross sa imong pagsulay sa kinabuhi. Adunay mga miyembro sa pamilya nga maimong cross sa pag-antos kanimo. Usahay mo ingon ka, may pagmamatay na lang. May pagmawala na kasi manunglo ka sa uban. Ngano man, you seem na wala ka na'y pag-asa. You seem na helpless ka din sa imong panaw. Remember, in your crosses, ang Diyos wala mawala. In your journey with your cross, ang Ginoo wala mo pakyas pag-uban kanimo. Wa lang nimo matagamtam ang iyang presensya tungod kay gipadako nimo ang kabug-aton sa kinabuhi. Gipadako nimo pag-ayo ang imong pagsulay ug imong gibati. Wa nimo padak-a kun unsa ang mamahimo sa Ginoo nganha sa imong kinabuhi. That is why we fail to feel that Jesus is present sa atong kinabuhi. Mo ka na hinungdan nga di nato matagamtam tungod kay wa nato palaluma ang atong relasyon sa cross nga na sa atong kinabuhi. Remember, ang tanan adunay kanya-kanyang mga cross. Ang tanan kanato iba-ibang level ang gihawakan. Iba-ibang category ang gi-experience. But there is one love that Jesus ganahan mo hawas ka nato. But there's one love na diin gihalad niya mismo ang iyang kagalingon nganha alang sa katawan sa Dios. Mao ka na nga bisan tamay-tamayan ang Ginoo, manaog ka dinha. Diyos man nagway ka. Wa siya nagbaling ni ini. Because He knows nga ang cross nga iyang ipahaom ka nato, mao ka na ang cross nga na sa kahimayaan. Cross nga magmadaogon gikan sa mga panulay nga andam nga kanunay muguba sa atong kinabuhi. There are two things that the cross expresses. Mao ka ng kusog sa panulay nga perti kaayo mo put down ka nato. Mausad ka ng cross nga diin nagpakita ang walay katapusang gahom sa Ginoo. His omnipotent power nga diin gipakita sa Ginoo nga kanato. Unsa man ang atong challenge ni ini, that all of us diha sa maong problema sa kinabuhi,
We should resurrect from those. Kay diin ang Ginoo naghatag kanato og pangako, naghatag kanato og kamatuoran nga diin atong huptan. Kay diha ni ana ta makatagamtam og tinuod nga kalipay nga bisan sa kalikod sa kabugat sa imong gidala karon, bisan sa likod sa kabugat sa insulto nga imong gibati gumikan sa problema sa imong pamilya, ang Ginoo anda mo hawas kanato, anda mo hatag kanato dinha sa maong tinud-anay nga kahulugan sa cross. Mao kana ang iyang gugma, the ultimate symbol of God's love. The significant meaning of the cross is the love of Christ for humanity, for all of us. Nganong mulayo kita sa cross, nganong mubiha kita sa maong cross, atong pasalamatan ang Ginoo. Una moingon ka nga, it's ridiculous, no? Mupasalamat ta sa pagsulay, mupasalamat ta sa cross, sa kagulanan, ingon ana man. Because the people who can appreciate crosses sa kinabuhi, maumang ka na ang mga tao nga lalum o connection sa iyahon. Ang mga tao nga bisan galisod, muingon pag sila sa Ginoo, salamat Lord, nining maong cross. Kay imo kong gipahinumduman, nga ikaw sad nga napaingon sa Kalbaryo, gipas-an nimo ang cross nga puno sa pag-antos, tungod kay nahigugma ka kanako. Kaning mga tao nga naghatag kanako og pasakit sa akong kinabuhi, ako kining i-embrace, ako kining halgon, kay tungod maomang kini ang pagsunod sa gugma nga alang kanimo nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa maong cross, kay nibarog ako nga puno sa kusog, nga nibarog ako nga puno sa paglaom, nga bisan sa kasakit nga akong ginaatiman, nga gina-experience, wala ako mubiya o wala ka mubiya kanako. Salamat Ginoo sa maong cross. Usahay sa pagpasalamat nato. Muratag mga buang-buang. Yung ana ang pagsunod sa cross. Muratag mga buang-buang nga diin, gihigugma nato ang Ginoo. Magsunod lang gyud gyapon kita kaniya. Bisan hirap ka na sa araw-araw. Adlaw-adlaw galisod ka sa mga taong nagiging toxic nimo sa imong kinabuhi. Pero ingon ana, gialaw sa Ginoo in order for us to grow, nga na sa atong pagtuo kaniya, nga na sa atong paghiuban kaniya, nga na sa atong paghatag ug pagkinabuhi, nga diin wa ta niya biyai. Kita lang kadalasan mubiya sa panahon nga makatagamta masinati nato ang kalisdanan. Kita lang sa mga panahon mubiya nga diin kita gisulayan. Remember, when you cross that cross sa imong kinabuhi, you will be always blessed by God's love. You will always be protected dinha sa imong panaw. You will always be provided dinha sa imong pakigbisog sa kinabuhi. Kay ang Ginoo, akong giingon sige, wa ta niya biyai. Amen.